Mupada og suwat ngadto sa Naval Forces Central si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan aron makapahigayon sila og dialogue uban sa Lapu-Lapu City Police subay sa tulo ka mga insidente sa saag nga bala nga niigo sa mga panimay sa Barangay Canjulao. Ang unang insidente nahitabo niadtong Hunyo 2 sa hapon diin mitugba sa atop sa panimay sa Banayng Albarico sa Purokay Mito ang bala sa 9mm. Gisundan kini niadtong Hunyo 11 sa hapon sa Purokay Mito gihapon diin ang bintana, bungbong ug cabinet sa sala sa Banayng Baguio ang natusak sa bala sa 45 caliber pistol. Samtang ang ikatulong insidente nahitabo pagka Hunyo 22 sa buntag sa panimay sa Banayng Nunez sa Purok Atis di naigo sa bala sa 9mm ang bungbong. Sa noon interview sa Balitang Bisdak sa Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Augusto Desqueo, iyang gibutyag nga nakapadana usab sila og formal letter request ngadto sa NAVFORCEN alang sa usa ka dialogue. Kini aron mahatagan og katin-awan ang mga katahap nga posibleng gikan sa NAVFORCEN ang mga saag nga bala. Kung sa ilang ika-comment pod ba? And because we don't want to wait na naay maigo, no? Naay ma aksidente na stray bullet makaigo og tao.